Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa balita sa Sayri 47. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Wa pa'y suspek sa pagpatay kang Attorney Wee. Mga progresibong grupo nagrally at tubangan sa buhatan sa Dole 7. Mayor Labilla nagpaabot ng pagawas ang IATF o lagda labot sa pagpaygayon sa Misa de Gallo. Japanese National napalgang nagbuyod dapin sa karsada, patay nang midangat sa tambalanan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network ug dungan nga mabati sa DYHP, RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa mga dagunang kasayuran nga angay na tubasayran. Ako si Rufil Banyo. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Divine Marshall Flores. Kini ang Sayri 47. Kapulisan sa siyudad sa Sugbo wa pagid-intay matumbok sa suspitsado pagpusil patay kang Attorney Joey Luis Wee. Kagahapon ni nahitabo ang krimen sa hapon sud sa building nga nahimutang ang ilang law firm. Ang CCTV video naa nas kustudiya sa mga investigador. Ang kasayuran niyato ni Arnold Bustamante. Gituan nga mga gun for hire ang duha ka mga laki nga nagpusil patay kang manlalaban Joey Luis Wee sa dalan J. Pani Street, Barangay Kasambagan sa Sud Sugbo kagahapon sa hapon. Mato ni Police Colonel Josefino Ligan nga nana sila kopya sa video nga kuha sa CCTV camera sa dapit apan naglisod sila sa pagila tungod kay nakabunit ang duha ka mga suspect ug naka-jacket usab kini. Wala lang unang gipakita ni Ligan ang mao nga CCTV video samtang ipa-enhance pa nila kini aron na matandi sa ubang nga mga kaso sa patay sa Repen Sugbo nga makahatag kanila giya kinsa ang mao nga mga suspitsado. Apan gibuteng ni Ligan nga nagdagan nga misulod aga mga suspect sa building ug dayong pusil sa biktima nga abogado ug gitiunan ang asawa sa arma sa laing kauban ini ug human sa pagpamusil dali kining misibat. Kurso na ga magid kay lisod magid og opisina disundan magid. Siguro katulahang movement kay paspasanay manong nanagan para maka-extricate dayon kay baluman sila madaghan gid kay itang mga checkpoints nga gipang butang sa kadalanan. So, ang ilaha to is matong murag nataranta sila pero it's not taranta siguro kay nagdali lang gito sila kay basig marespondihan sila. Isubay nila karon ang anggulo sa pagkaabogado sa biktima nga ginagway ni Ligan nga mga high profile nga kaso ang gipanghuptan niini. Tungod sa mga impormasyon nilang gitinguha nga masusi unsa nga mga kaso ang gihuptan niini. Pero sa pagpakiginabi sa asawa o mga kaubanan sa trabaho sa biktima. May laki nga abogado. So gipanggunitan na niya nga mga kaso mga dagko, high profile nga mga kaso. Mo na kinahanglan nato ma-interview, may istorya ang kabanay labi na ang asawa para adto ta mo kuha sa mga recent nga mga dagkong kaso mayang gipanggunitan. Giawhag karon sa CCPO ang pamilya sa biktima nga i-turnover sa ilang investigador ang cellular phone niini aron masayran kinsa ang katapusan nga nakahinabi lakip na ang pagsusi kung aduna bay hulga nga nadawat ang abogado sa wala pa ang krimen. Mato ni Police Major Dindo Alaras ang hepe sa Mabulo Police Station nga wala mga bugar si Wee sa mga nalambigit sa legal nga drugas nga mahinungdan nga motutok sila sa laing kaso nga gihuptan niini. During our initial investigation sa pagpangutanan nato, although di pa siya complete, wala tayong nakuha ang information nga naghandle siya og drug cases. Sa inisyal nga impormasyon sa Mabulo Police Station, kalibre 45 ang gigamit sa pagpusil sa mga suspect ngadto sa biktima tungod sa mga nakuhang basyo niini sa crime scene nga gipabos na sa cross-matching sa PNP Crime Laboratory. Arnold Bustamante, CCTV News. Samtang ang
ang Integrated Bar of the Philippines kun IBP Cebu Chapter mikondinar sa pagpatay kang Attorney Joey Luis Wee kagahapon. Hangyo ni ini sa kapulisan nga ilhon og sikupon aron mataraw sa hukmanan ang mga responsable. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gikondinar sa Integrated Bar of the Philippines Cebu Chapter ang pagpatay kang Attorney Joey Luis Wee kagahapon. Attorney Wee is a member of the IBP Cebu chapter, but we join the other chapter and we join the whole IBP community in condemning this treacherous act of a murder and of taking one's life even with reason. It is never a reason to end another one's life. The IBP strongly, in the highest degree, condemns this act of barbarism. Gihulagway ni Oliva si Wee nga butaan maayo nga pagkaabogado ug maayo nga tawo. Dugang ni Oliva nga walay bati nga record si Wee ug usa sa mga pinakamaayong abogado sa Sugbo ug professor. Si Wee gipusil patay sa duha ka mga armadong lalaki ubos sa iyang law office sa Alchi Building sa J. Pani Street, Barangay Kasambagan, Dakbayan sa Sugbo, 1:30 sa hapon kagahapon. Si Wee nadala pa sa tambalanan apan oras kapinlang nawad-an na usab kini og kinabuhi. Si Wee giingong nagkupot og mga dagkong kaso. Mary Rose Sagarino, Siste News. Samtang mga sakop sa progresibong pundok nagrally at tubangan sa botan sa Department of Labor and Employment kaganinang buntag. Kini aron ipanawagan ang moratorium sa retrenchment ug ang paghatag og ayuda ngadto sa mga trabahante nga nataktak sa trabaho. Ang kasayuran nihatod ni Fatch Anthony Enso. Nagrally at tubangan sa buhatan sa Department of Labor and Employment Condoles 7 ang mga sakop sa progresibong pundok sama sa Ama Sugbo KMU ug pinagkaisang samahan ng mga chopper at operator nationwide kon piston. Kini aron ni panawagan ang moratorium sa retrenchment kung tinaktakay sa trabaho. Ingon man ang paghatag og ayuda ngadto sa tanang mga trabahante ginawadan og trabaho. Matod ni Jaime Paglinawan, chairperson sa Ama Sugbo KMU, nga base sa ilang monitoring mikabat nas kapin sa 20,000 ka mga trabahante dinhi sa Sugbo ang nawadan og trabaho. Kini human ginapektuhan ang ilang mga kompanya sa impact sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19 pandemic. Suma ni Paglinawan nga ngayon lang nga ipatuman ang moratorium sa tinaktakay sa trabaho tungod kay daghan na ang nawadan sa ilang pangita og panginabuhian gumikan sa pandemya. Samtang lisod usab kaayo sa pagkakaron ang pagpangita og trabaho. Gidugang ni Paglinawan nga angay usab nga dili pilion sa ahensya kadtong mga trabahante nga nataktak sa trabaho nga makadawat sa ayuda ubos sa COVID-19 Adjustment Measures Program kon camp ug kinahanglan nga makadawat niini ang tanan. Makadawat og ayuda kay wala may lisod sa pangita og trabaho nga daghan marong kompanya gani nga gitawag nato nga nanaktak og mga trabahante mo nang way pilion pagkakaron. Samtang ang tigpamaba sa Dole 7 nga si Lochel Taneza nagkanayon nga nag-schedule na sila og dialogo tali sa mga grupo karong Nobyembre 26. However, ang pinaka-certain as of this moment is whatever their concerns will be discussed during that meeting. So, I am not yet in the position to say something about it. We do hope that we will be able to come up with resolutions on the 26th during the meeting. Fatch Anthony Inso, CCTN News. Mipahigayon og simultaneous flu vaccination ang kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kaganinang buntag. Lakip sa mga barangay nga nakapahimos niini mao ang Barangay Pusok, Gunob ug Marigondon. Ang kasayuran ihatod ni Fatch Anthony Enso. Ni pahigayon simultaneous flu vaccination ng kagamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kay ganihang buntag ngadto sa tulo ka mga barangay nini. Lakip sa mga barangay nga nakapahimo sa libre nga flu vaccine, mga Barangay Pusok, Gunob ug Marigondon. Mato ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Dahong Chan nga kini gituyo aron malikay ang katawhan sa sakit nga flu sama sa ubos, sipon ug hilanat nga maoy usa sa mga sintomas sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Gitugan ni Chan nga hatagan hinuon nilang prioridad sa paghatag og flu vaccine ang 11 ka mga barangay sa syudad nga nakatala og labing taas nga kaso sa virus. Basta sugod og 4 anyos pataas, pwede na siya maigikan og flu vaccine pagdepensa, mabilis
sila madali-dali matakdan o gilanat, no? Diba na ta nga naata nakatubang karon ni coronavirus, may nanglingkod ang atong immune system. Iyang gitugan nga ang syudada ni Gahine og 8 milyones ka pesos nga pondo alang sa pagpalit og mga flu vaccines. Si Richel Narciso, 27 anyos, residente sa Barangay Pusok ang usahinon nga nilinya og nagpabakuna sa flu vaccine. Iyang gitugan nga voluntaryo siyang nagpabakuna aron sa pagpalig-on sa immune system o aron malikay siya sa mao nga sakit. Protection sa buong Cebu. Salamat kayo sa atong mayor. Patch Anthony Inso, CCTN News. Giaprobahan sa mga sakop sa Junta Provincial sa Subo ang resolusyon nga giduso ni 6th District Board Member Glenn Suco nga nagsuporta sa limitadong face-to-face nga klase sa mga tunghaan sa lalawigan sa Subo sunod tuig. Kini atol sa out-of-town session sa Junta Provincial sa Subo kagahapon dito sa lungsod sa Daan Bantayan. Giduso ni Bukal Suco ang resolusyon human na obserbahan nga way klarong makatunan ang mga tinun-an sa gipatuman karon nga modular classes. Gipahamugatan ini ang kamahinungdanon sa Intel Action tali sa mga magtutudlo o mga tinun-an nga maoy mas epektibong paagi sa pagpanudlo. Land area sa Barangay Katarman, lungsod sa Cordova, mapahatan tungod kay ibalhin ang mohon nga mag-ila sa ilang utlanan sa Barangay Buagsong. Kini base sa gipresentar sa private surveyor sa resulta sa survey sa Department of Environment and Natural Resources. Ang kasayuran dihatod ni Chris Ligan. Buagsong ang nakuan. Atol sa regular session sa konseyo sa lungsod sa Cordova, gipresenta sa private surveyor ang resulta sa survey nga gipahigan sa DNR sa utlanan tali sa Barangay Katarman o Barangay Buagsong. Makuhaan gayud og 5 ka metros ang pikas sabig sa utlanan o laing 9 ka metro sa pikas tumoy usab sa Barangay Katarman. 5 meters nga kuan or 9 meters nga kapikas, ngano mo mangibalhin nga mag-connect pa man ta sa straight line from 4. Wa pa man ma-determine so kinahanglan ingon sa gyud ang 4. Sukit pag-ayos pipila ka makonsel ang surveyor tungod kay gitumbok dinhi nga gisibog ang orinal nga nahimutangan sa mohon hinungdan nga kinahanglan kining ibalhin may nasabutan unta kaganiya nga isibog ang mohon sa utlanan sa Katarman ug Buagsong apan wa kini mahinayon ug karon na lang Domingo gugbukan lang og bandera ang balhinan sa mohon aron diretso na ang pagbalhin sa mohon karon Domingo nga saksihan sa kadagkuan sa lungsod ug sa mga opisyal sa duha ka mga barangay nga nagbangi sa utlanan. Pipila unya ka establishmento ang posibleng mabalhin gikan sa Katarman ngadto na sa Buagsong kung hingpit nang mabalhin ang mohon sa ilang utlanan. Natuki ang utlanan sa duha ka mga barangay human gitumbok nga sakop sa Barangay Buagsong ang luna nga tukuran sa seawater desalination plant nga naa kini mahimutang sa Barangay Katarman. Chris Ligan, CCTN News. Mosulod! Mayor Labilla nagpaabot nga mo pagawas ang IATF og lagda labot sa pagpaygayon sa Misa de Gallo. Kana og uban pa sa magbalik sa Serie 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
makita pa mong para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu! Ang Department of Labor and Employment kung Duli 7 nakapod-apod na sa kapin sa 5,000 ka mga trabahante dinhi sa Central Visayas og financial assistance ubos ni sa Bayanihan to Recover as One Act kung Bayanihan 2 ang matag trabahante na kadawat og tag 5,000 pesos nga one-time cash assistance. Ang kasayuran ihatod ni Fats Anthony Enso. Nakaapod-apod na ang Department of Labor and Employment kung Dole 7 og 5,000 pesos nga financial assistance ngadto sa kapin sa 5,000 ka mga trabahante dinhi sa Central Visayas nga nawadaan og trabaho gumikan sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19 pandemic ubos sa ilang COVID-19 Adjustment Measures Program kon camp. Kini subay na sa pagpatuman sa Bayanihan to Recover as One Act kon Bayanihan 2. Matod ni Lochel Taneza, Information Officer sa Dole 7, gamikabat na sab sa kapin sa 25 milyones ka pesos ang ilang na-disburse nga pondo alang sa maong katuyuan din padayon paghihapon ang ilang pagpanawat og aplikasyon nini kadto mga benepisyaryo sa programa sa Money Taneza ang mahimong mo-claim silang financial assistance ngadto sa usa ka money remittance center. Unya ni disburse na ta og more than 25 million pesos that would cover the financial assistance of the number of the workers nga akong na-mention, including the money remittance service charge, because just like under Bayanihan 1, we also partner with Emily Lear, no, for the releasing of the financial assistance. Noon hatagan og prioridad sa programa kadto mga ni-apply sa unang hugna sa pagapod-apod nini apan wa makadawat ingon man kadto mga nagtrabaho sa mga small and medium enterprise kun SMEs mahimorahinon gihapon nga mo-apply kadtong mga trabahante nga nawadan og trabaho gumikan sa pandemya nga gikan sa mga dagkong kompanya. Precisely that we have prioritization. So katong mga naka-benefit na last time, di na gid sila maka-benefit. Oo. So as we all know, daghan-daghan man gid ang mga workers sa Central Visayas nga wala nakahimulos, no? Especially when when our funds run out as early as April 15 or even April 30. We stop accepting online applications April 15 tungod kay depleted datong funds. Kasayran nga lakip sa mga rekisitos sa pag-apply nini mo ang termination paper o bisan unsang pamatuod nga sila nataktak sa trabaho dili sab mahimo mo apply nini kadto mga nakadawat na sa ayuda gikan sa laing ahensya sa gobyerno. Fats Anthony Enso, CCTN News. Ang syudad sa Mandawi may pasalig nga mag-obserbar og mutuman kung ipatuman ang proper disinfection og mga safety protocol batok sa COVID-19. Kini atol sa pagpanghatag sa second tranche sa financial nga ayuda alang sa mga senior citizen karong Disyembre 7 hangtod sa 11. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Makahinumduman sa distribution sa first tranche nga financial assistance sa mga senior citizens sa syudad sa Mandawi ni atong buwan sa Abril. Adunay personal nga nataptan sa COVID-19, human ang usa sa mga senior citizen na sayrang positibo sa virus. Karon sa nagkaduol nga adlaw sa distribution sa second tranche nga cash aid nga nagkantidad og 4,000 pesos karong Disyembre 1 hangtod 11, panigurado sa dakbayan nga maobserbar og matuman ang health standards batok sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19 sa adlaw unya sa distribution. I gave them the option already, no?
we provided them with PPEs. We will provide them with all the safety protocols, but it's their option if they have to wear it or not. So it's so as long as they wear their masks, their face shields, and their gloves, mao lang gina among require. But as to the PPE, it's their option. Okay, ang experience ginila sa PPE, grabe gyud ka init. Sama ni atong first tranche og subay na usab sa kamanduan ni Mayor Jonas Cortez, ipaagi gihapon og house to house ang distribution. Gawas sa ubang ipatuman nga safety protocols ang personnel sa City Treasurer's Office og sa Office of Senior Citizens Affairs kinsa maoy mag-distribute sa cash gift, magdala og ballpen ug ang ballpen nga gamiton sa senior ihatag na ngadto kanila. Aduna usab sila kuyog nga mga police personnel gikan sa Mandawi City Police Office alang sa seguridad ug nga masiguro nga matuman ang safety protocols. Alang sa kaluwasan sa mga senior citizens, ang mga personnel mo paubos usab sa rapid test sa dili pa ang adlaw sa distribution. Samtang ang 1,881 ka mga senior citizens nga wala nakakuha sa ilang cash aid ni atong first tranche tungod na stranded sa ubang parte sa Cebu ni atong ECQ, makadawat og tingob nga cash assistance nga 8,000 pesos. Sa kinatibukan sa syudad adunay 22,587 ka kwalipikado nga senior citizens. Yuri Gross Sagarino, CCTN News. Samtang niabot na sa 367 active cases sa coronavirus disease sa dakbayan sa Sugbo. Kini base sa datos nga gipagawa sa Department of Health Central Visayas natong Lunes. Ang Cebu City doon na 10,584 ka total cases sa COVID-19, human na puno ang duha ka mga bag-ong kaso. Nakatala usab ang syudad og unom ka additional reported recoveries nga miabot na karon sa kinitibukan nga 9,535 ka recoveries og nagpabilin ang 682 ang death toll. Sa datos sa DOH-7, ang Central Visayas dunay 23,753 ka mga total cases sa COVID-19, diin 310 ang active cases, 21,064 ang recoveries og 1,379 ang deaths. Paaboton ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang mga lagda nga ipagawa sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa kauluhan. Kabahin kini sa pagpahigayon og misa di Gallo. Giklaro sa mayor nga siya mismo dunay mga pagpanagana sa pagpahigayon sa reliyosong kalihukan niining panahon sa pandemya. Apan gipasabot ni Mayor Labella nga dili siya mag-una-una sa pagpagawas og mga pamahayag, kalabot niini tungod kay ang National IATF mo'y dunay gahom pagpagawas og mga lagda alang sa maong kalihukan. Gibutyag sa mayor nga aduna siya nahinabi nga mga usa ka opisyal sa IATF sa kauluhan nga nagpahibaw nga gikatakda nang mupagawas og mga lagda ang task force alang sa nagsingabot nga misa di Gallo. Pardo Public Market gibisita ni Konsel Renato Osmeña Jr. o gipangamusta ang kahimtang sa mga manindahay sa mga merkado. Kini taliwa sa nasinati karon nga COVID-19 pandemic. Ang kasayuran ni hatod ni Decime Padilla. Si Konsehal Renato Osmeña Jr., chairman sa Committee on Markets, Misuroy, sa Pardo Public Market ganihang buntag og nakighimamat kini sa mga manindahay sa maong merkado. Asoy ni Konsehal Osmeña tumong sa iyang pag-adto sa Pardo Public Market, mao ang pagsusi sa kahimtang sa mga manindahay aron makita sa syudad kung unsa ikatabang aron mapalambo pang ilang serbisyo. Nasayran nga dunay proyekto si Mayor Edgardo Labella nga gitawag og Bangon Merkado, ug si Konsehal Osmeña miingon nga naa silang patuman sa proyekto sa mayor. Una, balik-balik ko na konsulti. We want to find out kung unsay kahimtang nila diri. After the pandemic and everything, kung nakabalik na ba sila, limpyo ba ilang mga lugar para igtinda na to. Dili bitaw nga pugaw niya makuanta sa muna natin mga protocol sa pandemic, di ba? Nga mag face shield ta, mag-mask ta. So we will see also sa market na one entrance, one exit para ma-monitor na to ang mga proper protocols. Gihulagway sab sa konsehal ang building kung asa nahimutang ang Pardo Public Market, maayo nga pagkaatiman. Ang third floor lang ini ang angayang ayuhon. Angayan kining ayuhon kay matud pa ang Cebu City Health Department personnel mao'y nag-okupar sa ikatulong andana og sigon ni Konsehal Osmeña dili inindutan awon kun dili hapsay ang pagkahimutang. City Health pero ang lugar dili healthy.
we should put there proper air conditioning o mga kuan para hasta ang empleyado, they would feel nga lisod ba yung trabaho ko sa kalugar dili conducive sa or convenient sa ilang workplace, no? Atong tabangan. Anyway, karon mao bitaw nga niarita mo bisita para makakita ta unsay kahimtang niato nya atong i-report ni Mayor. Uyong ni Konsehal Osmeña si Market Administrator Irvin Cabales sa pagbisita o pagsuta sa sitwasyon sa Pardo Public Market. Desmay Padilla, CCTV News. Ang tourism officer sa lungsod sa Cordova mipasabot nga gipaagi sa tour package ang bayranan sa mga turista hinungdan nga dako-dako kinig mabayran. Giklaro usab niini nga moagi sa Kapitolyo ang magpabook nga mga turista nga mobisita sa Cordova. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Gipatubang sa konseyo sa lungsod sa Cordova ato silang regular sesyon ang tourism officer nga si Attorney Jessica Banson Natad kininunot sa reklamo nga gipabot ngadto ni Konsehal Cesar Suwand nga miluwat og privilege speech ato silang naging sesyon tungod sa kamahal sa bayranan sa mga turista nga mobisita sa tourist sites sa Cordova. Matud ni Attorney Natad nga daghan og gigahinan ang tour package nga naglakip kini sa entrance fee, pagkaon, plite sa motorkad, souvenir item ug environmental fee. Pinaagi sa tour package, mahimong mag-island hopping, musaksi sa bagang duot sa mga isda sa isla ug ang pagbisita sa mabakawan sa lungsod. Giparig na Attorney Natad nga iyang gipaagi sa tour package ang mga turista nga mobisita silang lungsod tungod sa reklamo nga ang mga tour operators lang ang makapahimos niini o gamay ra ang musud sa panudanan sa lungsod kay ubang tour operators adto man mobayad sa syudad sa Lapu-Lapu. Giangko ni Natad nga maabot og 700 ang ilang tour package ato sa bag-ong pag-abdi sa ilang kalihukan sa turismo apan ila kining giminusan kay gamay ra ang mga turista nga musud sa ilang lungsod. So that's why we decided to create a tour package. Isa man yung tour package nato. Chris Ligan, CCTV News. Mosunod! Ang Pulis Nasyonal na palgang nagbuy-od dapin sa karsada, patay nang midangat sa tambalanan. Kana o guban pa sa magbalik sa Seri 47. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggimintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith.
Batuki ang COVID-19. COVID medical kit nga gikinahanglan sa imong balay. Paracetamol, betadine alang sa panglimugmog sa baba, vitamina C o D3, B-complex, Vapurada plus kapsula aron hanggapon ang alisngaw sa init, oximeter, oxygen cylinder, ehersisyo sa pagginhawa. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Ni ay hapon nga napalgang nagbuyod daplin sa daan sa Juana Osmeña sa Barangay Kaputao, siyudad sa Subo. Dito na arrival sa Cebu City Medical Center apan way samad nga nakita sa kapulisan kung ang kapulisan sa lawas ni ini. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Netong Domingo sa gabi, nakadawat og tawag sa telepono ang Abiliana Police Station labot sa kalalaki nga nagbuyod daplin sa daan sa Juana Osmeña, Barangay Kaputaw sa Sudre sa Sugbo. Daling kami responde ang kapulisan og sa dihang gipadala ang lalaki sa Cebu City Medical Center. Gideklara kini sa mga mananambal nga dead on arrival. Apan sa kalalaki nga nagpailang driver sa biktima mibutyag nga usa ka Japanese national. Ang biktima nga ginganlan og Kuri Shunzuki alias Mr. Chance, 32 anyos nga taga Hokkaido, Japan. Aduna matod pa kini negosyo nga English and Japanese School sa Sugbo. Apan gibutyag ni Police Colonel Josefino Ligan ang hepe sa Cebu City Police Office nga walay samad sa lawas ang biktima nga mahinungdan nga gipaubos nila kini sa autopsy aron masayran sa hinungdan sa iyang kamatayon. Sa kung nakuha nga informasyon, naray tao nga nitawag, naray tao nga naghigda. So happen nga so day siya ka Japanese national. And then nganong niabot siya dito sa lugar sa anang lugar sa Juana Osmeña is accordingly nagsuroy-suroy diha. Pero gi-found out na to kay wala man gyud siya tama sa iyang paglawas like dinunggaban or pinusilan. So mo nang angay na tong may balance through the autopsy kung unsa gyud hinungdan. Sigon sa pamahayag sa driver niini nga nagpahatod ang iyang amo sa Juana Osmeña Street aron mangabang og babae apan wala na siya makabalik pa tungod kay wala man usab kini manawag kaniya. Tungod ni gimanduan karon ni Liga ng hepe sa Abiliana Police Station nga makigalayon sa driver niini alang sa dugang nga mga pangutana labot sa biktima. Ako sa ato ang driver sa informasyon nga gihatag sa driver mo nang akong gi-instructionan ang hepe nga ayaw kawala o communication sa driver para kung natay mga dugang nga mga ipapangutana na makakuha dahil tag informasyon through the driver. Dili pa makasiguro si Ligan kung aduna bay foul play ang kamatayon sa hapon kung wala pa'y resulta sa autopsy sa PNP Crime Laboratory. Arnold Bustamante, CCT News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Nganong nagpangayo ka man yan ang sobra ngay ang imong amahan kanang iyaman sa dakong katigayunan. Nganong nagantos ka man yan ang mungho nga imong langiton amahan muhatag man sa imong gikinanglan. Kung nagpangita kang gugma ang Ginoo, paghatag kanimo sa iyang way sukod ng gugma. Ang kamaturan mo kini ayaw na pangitaang butang nga imo nang naangkon. Ug kung ana si Jesus sa imong kasing-kasing, ana ang kalinaw, gugma, grasya ug mga panalangin. Usa siya ra gyud ang gikinanglan sa matag buhat nimo. Hunong sa imong pagkanduraw kay diya ni Kristo pamuhuga siyang gugma ug kaluoy. Maigsoon okay ni ang atong lamdag karon daw. Sa makausapa kami si Panyera, uban mi sa isip mga sakop sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter nga nanawagan no nga mahatagag hustisya ang kamatayon ni Attorney Joey Luis Uy nga gipusil patay kagahapon. Ang uban pang mga incident Panyero nga nag-involve no sa mga tao nga naa sa legal profession hinaut unta nga mahunong na ning ingon ini bitaw Panyero nga hasiun ang kining mga abogado nga ug buto na unaon ang inabuhi rabaya. So sama sa baruganan sa IBP nga hugtanong mikundinar nakabasa sad ko Panyero mga post gikan sa pipila ka mga huwes dinhi sa syudad sa Sugbo mikundinar gyud sila ni ining maong hitabo. Oh, kay kalisod basad ning kalakiha Panyera in town eh. In fact,
adunay uban panero nga misuggest nga mapugos na lang kuno sila sa pagkupot og armas, no? Kay kung dunay mga ingon ana nga sitwasyon, at least you can protect yourself, no? Pwede ka nga makasukol. Pero dili po na assurance noon kay unya gatalikod pug ka. Mao kay traidor man nga pagkahimo kini hitabuan lang daan ni parking sa Attorney Wi, ni saka adto sa iyang kuan padung sa siyang opisina porbida. Gisugat siya sagdan, di ba? Gigukod siya. Unya ang iyang wife gitiunan pag-apil. Gitiunan pasad. Naguna na sa Attorney Wi, ang iyang asawa na ulahi. Kaya gituyo sa kuano ka kagayunan ba kay ug nagtapad din sila na adto padung sa opisina delikado ug mapagan si bako. Pastilan. Nya as of now wala pa suspect, no, ang atong mga otoridad. Ang mga perpetrators paghuman sa pagbuhat sa krimen murag nang ratol. Base sa CCTV footage yan ito nakita, no? Nagdaligdagan na panira. So, hinaut-unta nga mahatagan o seryoso nga investigasyon sa atong kapulisan o mataral sa hukmanan. Labi na mga ang mastermind. Labi na ang mastermind, no? O kinsa ang responsable sa pagsugo, no? Pagkutlo sa kinabuhi sa usa ka abogado. Ang abogado magud usahay mga higala tingali ba o ma-misinterpret sa uban nga mga mga litigants. Actually, ang mga abogado igor sa nagi-hire o gamilaban sa kaso kay mamo na itong procedure man pwede nga sa korte og way abogaduhay. Correct. No? So nilaban na siya, nihimo siyang trabaho. So og unsay mga problema diha na may huwis nga mohukom. Pinaagi sa paghatag og hapsay o paghatag o pagtimbang-timbang kinsa gid ang angayan nga asa nga side ang hustisya ihatag. No? So ang lawyer igor lang po na siya nihimo siyang trabaho og paglaban sa iyang kliyente. So, unsay mga remedies korte panalitan unsay mga mahitabo sa kaso daghan pa may mga mahimo nga mga remedies korte. Correct. Oo, ipaagi lang sa legal, no? Kay kung pananglitan na pildi ka sa initial stage, who knows inig-apila nimo basin og makita na ang imo ang punto, basin og ma-reverse dili kay ang imong pahimungtan ang abogado. Mao gyud. Okay, so condolence sa pamilya ni Attorney Joey Luis Wi o ingon sab sa mga kaubanan. Akong classmate iyan ning kauban sa law office sa una si Attorney Paul Ligorio. Usa ni sa iyang mga konsad, no? Sa taman mao man hitabo aron so atong mga pasubo sa iyang pamilya nga nasakit ro mga panahon na. Bakit ito naglangkob sa itong mga balita dinhi sa Sairi 47? Ako si Rufil Banyo. Ako sab si Divine Marshall Flores. Santo Dugma dinhi lang sa inyong paboritong tulumanon, Sairi 47.